Ayusa nakasuway na ba mong fried rice overload kanang mas daghan pa ang gisagol kontra sa kanon. Di pod matabas-tabas. Grabe pagkalami Porting pagkayusag tinukbanay sa mga singgaw, gipanghilamos, puro mga lunos. Wa na daghang pasundayag, lahos. Oh, di na pod, naunsagod ni. Magsugod na ta para mahuman ta. Mura grabe makaitas init na ning panahon na. Madaot atong alagang skin. Pero joke ra, mura sa dog puti. Wa na daghang storya. Mga rio sa tagmerkado, mananaw ta direk mga brusin, klaro ha. Brusin, magtanaw ta ning mga pinutos nga sudanon ba para sa atong fried rice. Magpunit ta ning init nga iro. Ayos kani isagol. Nya pagkahuman, magpalit buta ning chorizo. Balik usa lang ka dosina to dia pa man sa tagi panguha nga lain. Paghuman natong pamalit dia, unsa pa may atong dugayan. Wa na daghang pasundayag, batsin na ta. Pinutay sa hapit na kalimtan na itong mga materyales. Maghapit to sa tadre sa tong suki. Pagkahuman, matik, ari na tadre. Mangita tag-isbat nga itong katukban. Ato sa ipamarking atong mga motor dia kay dili na masod. Og diri murag maipit yun tani ba. Naman nag-alis agianan. Dumog ba tayo, dumog. Hindi gina. Dagan yun, kay sakto ra madumugan. Sakwat yun, kay murag gimingaw naman ta diring dapita. Taud-taud na sa wala ta kabalik. Ari ta diri magluto sa tong matukob. May manggod diri kay dili ta magproblema sa tubig. Pwede na masabaw ug pwede pa gyud mainom. Porting pagkaayusa. Ato asan ipangsabit di atong mga materyales. Pag-abot na to, kay murag grabe mang uhawa. Magkuha sa tag tubig. May sa diri kay pure kayo ba. Wa gyud nag-aging makina. Butangan din natong ice kahuman. Daog salbar ng kauhaw pagkahuman. Mamunit to sa tadrig mga laya nga kahoy. Para ato ang isugnod, basta aray nagaytag libon-libon, di gyud ta magproblema sa ikasugnod. Dili na kailangan magbutin-butin pa. Ikawsan-usan nas usa ka singgaong dia para ato ang ikilis atong bugas. Aray nilang punta maglungag. Kay unsaon man, wala man tay nadanga bahaw. Nahurot man pud hinuon og tukob sa mga singgaw. Unsaon man sad nga porma masagway mga gana manukob. Wa gyud na ipabiling nga buhi kay mabusog na ang pabawnan og limit-limit lang. Ubusan ng lahi gyud na. Porte gyud pagkaayusan ni diring dapita. Mingaw kayo nga lugar ba. Yan pa kay kakaliguan og gusto ka samtang galungag pata. Ato sa ning habuaon natong inugsagol sa tong fried rice. Kanitanan natong isagol. Ato sa ni panghiwa-hiwaon og pinotanan. Ang agisagol to nato largong dagko kayo. Kaning kadak-uno na. Fights na. Kaya nahuman naman taglungag. Ato sa ni unahog gisal atong chorizo. Pagkahuman, ato na ni ilunod atong mga materyales. Kay aron ayos kay atong fried rice. Apila na atong gisal og sili para maghanghaong ba. Para man sa napakondisyon sa tinukbanay. Ato sa ni lutoon daan atong inugsagol. Birhan sa tanas sa pagisal. Pabutol na tanas siya maluto-luto na. Nya usa na to ilunod atong kanon. Grabe gyud pagkaayusa ni. Klaro kayong hang. Kin porting pagkadaghana sa inugsagol. Og diri murag luto-luto naman gyud. Wa na daghang pasundayag ato na to ilunod atong kanon. Sakto pud gani atong pagkalungaga diha. Mura pud og kanon sa Jollibee ba. Di sa na magsilbi imong fried rice ug basa imong pagkalungag. Kailangan jud ka nang murag kanon sa Jollibee. Hilaw-hilaw gamay ba. Pagkahuman ato day nang buyukan dag oyster mix para pang palapot-lapot ba. Dayon birhan na sa pagtimpla. Buyukan na to nag magic lami diha. Okay daog. Ato day nang ukay-ukayon diha para mamikos-mikos jud ang mga ingredients ba. Dayon buyukan dayon tanang itlog. Porting pagkaayusa. Grabe pagkalami dili jud ka mahaya nang gipang subak. Porting pagkadaghana. Dili na yung ka mabawag pangita. Adira kay luto naman unsa pa may atong dugayan gipanghaon na nas do ka boxing gawng dia pagkahuman ato na nang iyabaw sa tong hukaran may sa ingon ani kay gisagol na daan ang sudan dili na magilog. Naluspan ka mo tuno. Di matabas-tabas naglisod nagyabaw ang mga singgaw kay porting pagkabugnawa di ra tong finished product. Sos grabe porting pagkaayusa. Ato sa naday gipang plastaran sa daplin og pagkaon sa mga singgaw. Okay daog wa na daghang pasundayag. Tukbon sa tanay kay gipanggusla ng mga singgaw. Nagpanladok na. Habab. Yeah. Habab. Overload, fried rice overload. Fried rice overload. No. Sama anong daghang sigol. Samot ito hang Ayan pula. Usah.
Wag eh. Di matabas-tabas, pulbo sa mga singgaw, purot ang mga tuktokon. Grabe, burot-burot ang baba sa mga singgaw, purmag mga lunos. Wa ni dagang pasundayag, mag-shoutout to sa tong mga singgaw. Shoutout kang Jinky Silador, kang Ma'am Eliza Jean Pasino Lazaro, kang si Quinto ko, kang Ivy Momo, kang Nos Caquila Galerios, kang Francine Batukan Patigas, kang MG Estrada Magallanes, kang John Imboy, kang Ruth Maningo, kang Gina Hanubas, kang Marge Jen Sotomayor, kang Santiago Clifford, kang Locusam An, kang Brendo Pairat Gabi, o kang Redy Nolas Bidis. Shoutout na ninyo mga singgaw, comment mo mga singgaw sa tong latest upload at turta magkuag first to 10 comments sa tong shoutout. Direl ta ko to mga singgaw, share og like ng video para mas daghan pa tang matukob.